birthday, birthday, way manok, na ay baboy, pulos buko. Ansay mong wish? Ansay mong wish? Ansay mong wish? Ansay man imong gi-wish? Bahog ha. Ansay man imong gi-wish ganina? Nana ko dito Nga. may tag Nga. may hikay ini protein. Ansa pa man? Dahil sa kay kung miski may tag mutas-taas na ko tambo. Okay. Nga. Maura? Pero diso. Maura? Maura ba? Wala day lain? Wa na, mura. Kanta na. Buhat uy buang. Sibog sa daliya, puro bunhadlok sa. Ato bang ba? Dali, di ka kanta diyan. Ay, dress doon. Sandali. Magsige sa dyan ko. Play. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wish tayo. Wish. Eh, dad ni Malia. Bukso. Iskan. Mat kami bobo sa ito. Ma. Diba ano? Makakita ko lang lang yun guys. Sisig mo kung dahil. Kung marungat niya. Mana? Uy, ibang udah ko. Naggraduan si Alia na. Di man nakurong. Ang dito lighter. May nangita, William. Nakitrabaho daw? Ina ko gwa kay magpakarga ta ko bugas. Bali, kumusta kay kung hadto 20 nya, magkarga ko bugas og balik sa 20 sa